Si Kristo mga igsuon naghisgot nga gidaog niya ang kalibutan. Kani din kalibutan ato din ning kaaway. Kinsa man ninyo dinhi ang amigo sa kalibutan, taas ang kamot. Istoryahe. Kinsa man ninyo ang kaaway sa kalibutan, taas ang kamot. Unsam day mo? Si Kristo iya mang gibuntog, iyang gidaog ang kalibutan. Sa ato pa, nakigaway sa kalibutan. Nya kita, it's either nakadaog tas kalibutan o kaha napildi tas kalibutan. Nakaron, kinsa man ning mga tao nga napildi sa kalibutan. Kanang mga tao unas tanan nahigugma sa kwarta. Kana kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mahigugma sa kwarta, taas ang kamot. Sige, tan-aw nato inig pangulikta ron. Aw nato ihog ba ninyo tanan sa kolekta. Oy, ang kinagamyan mo ay ihog sa kolekta. Mangayo tag mga donasyon kana gyung labing gamay. Nya ato gani ingnon dako-dako mga 1,000 reklamo dayon, pero magpariba na ganis buhok, tag 2,000, tag 1,500, ana, kis-kis pa ng kilay, kana yung mahalon ang ipamadlis, pero donisyon, gamay kayo. Mugastos balay o milyon-milyon, para sa puyanan, nga nindot kayo, nindoton pang koral, butangan pag mga CCTV, pero paduniton sa simbahan, dako na kayo ng 1,000. Dayon saman, wa mo mabilong ani? Sige, ang nakadaog sa kalibutan kanang wa mahigugmas kwarta. Ikaduha, ang nakadaog or napildi sa kalibutan kanang wa kabuntog sa kalibutan ba? Kanang nahigugma sa gahom, power. Kana bang ako gyoy labaw, ako gyoy haud. Nya makig-away gyud. Muna panahos eleksyon dinautay gyud. Og mada pinatianay. Haron lang gyud di mailisas gahom. Daman mo dia. Wa moy pagmahal anang inyong mga gahom. Bisan kay dinhi simbahan usahay mag-away magkinsay presidentes organisasyon. No. Wa mo mag-away-away din Wa mo maglinibakay. Bantay mo diya. Gahom. Ikatulo, ang napildis kalibutan kanang nahigugma sa dungog, honor, prestige. Kana bang tao nga dili gyud gustong sawayon. Kanang gusto gid siya nga siya ay mas center of attraction. Kanang inig-post niya sa Facebook, daghan gyung mo view. Nya mag-goal na siya, wa gyud mo view. Wa mo na. Kung sawayon mo, okay ra, dili. Kamu diyang choir, ingnon mo, bati kay mong tingog, okay ra? Sugod nagtanaw nga siya, panaway ron na paria karon mo. Pertira ba namong practice dire? Mag-uol gitag sawayon, mag-uol tag hitupngan sa uban, hilabwan, kana napildi kas kalibutan. Ikaupat, kanang tao nga mapildi sa kalibutan, kanang tao nga hadlok magantos, hadlok mamatay. Kana napildi na sa kalibutan, hadlok sa pag-antos o kamatayon. Aning upat, unsa man mo, nakadaog mo sa kalibutan o napildi? Nangamatay naman tingali mo, ana mo'y tingog. kanang patay bitaw, adas lungon, imong pangutanon, dinagyod, motubag. Na kamo, muramog mga patay. Sa to, ang napildis kalibutan,
kanang nahigugmas kwarta, nahigugmas gahom, nahigugmas dungog, unya hadlok, magantos, hadlok nga mamatay. Mao na kini si San Fernando Rey kining hari Ferdinand bayan iyangan Ferdinand III. Timing sad nga ngato karong bag-ong na elected Ferdinand II. Okay, junior man, di ba? II. Naapaw niya na Ferdinand III nga mahimong santo. Amot lag santo sonon baning atong Ferdinand karon hasta tong first. Unya grabe kayo ni siya, si Fernando, kay nataon ni siya, gibana-bana mga 1198 or year 1200s. Nya namatay po ni siya sa 1252. 52 or 54 ang edad ani niya pagkamatay. Ako, 59 na ko karon. Pero sa iyang 52 ang pangidaron, 35 katuig siya tingali to nga hari. Kay 17 anyos pa lang siya, 17 years old, hari na siya. Nya iyang gimanage ang iyang gingharian sa paagi nga naay gahom pero doon na say pagkamapaubsanon. Iyang gikontrol ang iyang gingharian aron makaalagad sa simbahan. Nagtukod siya kaning mga simbahan, iyang gisuportahan ang mga religious communities sa mas mga Franciscans, Dominicans, tanan nga mga kaning gitawag nato bag mga religious congregations, iyang gipalambo og maayo. Nana, kusog kini siya mo donate, magtukod maganing simbahan. Og buhi pa lang to siya, kaning inyo din humana na inyong project. Gagamay ra ni inyong project, og buhi pa lang to siya, pero patay lang. Karon, kamo, ana may inyong edad diha, tanaw na ko ani mga naong uban, mga tiwasono naman sa nignaong. Siguro, sobra na gid mo 52, no? Naidaghan dahil sobra na 52. Daghan na mo nagamitan nga inyong kwarta gitukod ninyong mga simbahan. Kusog mong modonate din Wasig, dili. Nya, iya sang promote sa iyang kinabuhi ang debosyon. Debosyon sa Eucharistia, debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Lisod kay na siya ihimuon sa usa ka tawo. Pero nganong nahitabo man tungod kay gisaad man ni Kristo, kun mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo, siya mo'y mugiya ug unsay angayng buhaton. Mao na ang mga apostoles hangtod karon ang mga sumusunod ni Kristo, basta magsunod ka sa Espiritu Santo, kamao kay kang mugamit sa mga grasya sa Ginoo. Kanang kwarta, grasya man na. Kanang gahom, grasya pod na. Kanang sa pelain, kanang imong honor, dungog, grasya sad na. Kanang imong panglawas, grasya pod na. Hasta gani ang kamatayon, dako kay nang grasya o kana mga sakit, grasya kana. Mao bitaw si San Roque, nahimo siyang santo tungod siyang sakit. Si Saint Teresa of the Child Jesus, sa iyang sakit. Si Kristo gigamit sad ang kasakit, gigamit sad niya ang kamatayon aron ta maluwas. Mga grasya ni. Pero di gay tagiyahan sa Espiritu Santo, oy, ang grasya mahimog yung disgrasya. Lingian na imong tupad, pangutan-a. Siya unsay naa ni mo ron, grasya, disgrasya. Sige, pangutan-a. Pareha ng kanang choir, kanang pagkanta, grasya na, labi na gyud mic ay kamukanta, grasya na. Pero di ni ka mo mugamit, mahimo ng disgrasya na ilang pag-choir dia. Nganoan, magsige naman unya nagsinawayay. Mingaw man niya na, ikaw ba, kusog kag kanta, yabag rabak ikastanan. Mayabag nung tag-apil no nimo. Maingon sa tong usasad, hidawayon sad, mura sa unsang tingog da. Sinawayay na sila niya.
labi nagdi mo tungas practice. No, di mo tungas practice nya kugihan kay magpaatubangan inig final kanta. May kang hapakos microphone. Pero bitaw kanus aman ang atong mga grasya makapasantos sama ni San Fernandong Hari, San Fernando Rey, ang grasya gamiton para gyud sa kaayuhan sa simbahan. Kana ra gyud gamiton para sa kaayuhan sa imong isig katao. Muna kung ikaw na ikwarta, gamita na para sa imong isig katao, labi na gis imong mga silingan. Ana, kami sang pari, og naa mi kolekta, amo ginang isod sa bulsa. Nga naman, aron magamit para sa mga sakristan, ana, kay ibutang na namos daplin, basig adto na masod sa laing bulsa. Pero ang kuya wala sa among bulsa porti sang lauma. Lisod kayong kuoton inig kasod na. Pero mao na gamiton ginato tanan. Mao ni siya ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo. Si Kristo ang iyang lawas, iyang dugo gigamit gid niya para natong tanan. Muna dinhi sa atong lamisa inig misa, lawas ug dugo ang iyang ihatag nato. Nakamo sa diha gamita sa nang inyong lawas para sa kaayuhan sa imong isig katao. Kung maningil kas utang, unsa na may imong gigamitan sa imong kwarta, pang Ginoo o pang kalibutan? Hey, kusga. Kanang maningil kas utang ba? Unsa na pang kalibutan o pang Ginoo? Kung imong naong gamiton nimo sa pagkusmod, unsa man na pang kalibutan, pang Ginoo? Og imong ismail, unsa man na? Pang Ginoo. Kung makita nimo ang kabit sa imong bana, nya imong awayon, unsa man na? Pang kalibutan, pang Ginoo. Nya kun imong dadon sa inyo, nya imong pakanon, mangaon mong duha. Unsa man na? Pang Ginoo, pang kalibutan. Pang Ginoo. Ana. Nya iniguli sa imong bana gikas iyang kabit. Og imong dakson niya, ino nimo nga, nothing gonna change my love for you. Unsa man na siya, pang kalibutan o pang Ginoo? Bahala mo diha. Gina, manindog na ta.